grabe nga ita di ano no. Oh. No, dulot mo yung putaw. Dulot kita sa mga kahit kay Lang gid niya. Squad na ang 54 piston. Goods na siya mga bay. Hindi siya kagyo. Dati ka din eh, mura nag play na kayo ba? Hindi siya final. Play wag ni final, napay pasinaw ni mga bay. Pagwapa. 54 gaming. So gikantuhan gid siya mga bayo para pagsulod sa piston ring dili lisod. So inana na sa kanipis bilin pero safe pa ni sa overheat. Di pa ni basta-basta mo overheat mga bay. Ano yung mga materialis? Gamit kay ni magsukod-sukod siya ni ugasa. Okay mo na ihasa siya para pasinaw. So, itaod sa dire. Muna siya. Kaning kanal-kanal paminan ako dito ibawg ang liha. O diya ang liha mo. Okay. Lagi Trohon di gyapon ni siya mga bay, di gyapon ni siya basta. Putol-putol ba yan doon? Mo gani, di gyapon ni basta-basta ni ingon lang nga himo lang nangi. Okay, so dapat na adyo day kay guide. Balance siya. Balansihon siya. Sulod. Balahan ligliha. Kaning kahoy mga bay ligon kini. Dili basta-basta nga kahoy. Wala say purpose. Okay. Dili gid sa basta-basta mapuwas. Okay. Gamay na lang. Sulod ng 54. Goods na goods. Shout out kay Kuya Rini. Partner niya. Final. Wala hamisa saya. Goods kayo. Mamor sa kayo. Grabe. Amatin mo ring. Na akong ring dito. Akong di atong tanan ba. Sige. Sibo sa kuwan. Sesmas 110. Sesmas 110. Dili. Gamay ra kayo no? Gamay kita nimo? Papel lang. Papel tirada ba? Murag way takto no? Murag sakto lagi kay gid. Kita gyud ang clearance ya? Kita ang clearance niya. Ba? Kita bigyan po doon. Kita siya. Sa Skygo, pero Monarchs nga brand. Monarchs, Skygo. Dili siya. Ang ubang gusto, pinahot, pero kini mga Suzuki, gusto ini ka rin anak naman. Dili hagbong. Dili akan guys. Sa rin, hagbong ito siya. Hagbong ito siya. Kini siya, ihagbong na ito siya. Kini mo kira sa sabi, magkatako. Lagi. Kadako gid. Mo ni continue sa to ang update sa tong setup sa tong motor. So kini pohon maka 57 na 54 na siya mga bay, then maka 6.8 nga cams atong pares mga bay. So nga to ang cams mga bay, katong stock na to nga cams daraw. Stock cams mo ni ang stock cams niya ato ning pa-build upan. Panawagan na to ni. So giulat para ko tong Jordan nga 6.8 nga cams kay mo toy sundugan bali sa machine shop para nga ma-build upan siya para maawat pud to niya ang 6.8 gyud. So dayon atong block nga
black piston 54 mm. Yan, nakaribor na ta. So resulta mga bay sa atong gipabuhat gipa machine shop mga bore. So baga masudlan pa daw nig 55.5 mga bay ingon tong nag machine shop sa kuha. Medyo nipis na gid siya pero pwede pa daw ni. Kay gamay ra makuha daw ana. So gikan sa 51.5 saka largog 54 mm piston. So good sa kani. So kamo dia naka Raider J user. So pang XRM 110 ra gid sa mga bay ha. 110 nga XRM ang piston ninyong gamiton. Sulod ni jud kay siya. So gitesting man nato ganina di ba nakita ninyo sa last video na to. Sukod ra gid siya. Karon mga bay mag limpyo ta na tong giparibor nga 54 mm. So, 54 mm. So kani mga bay ibuan nato ng degreaser. Secret degreaser ang mga bay tinaw gani. Secret degreaser na siya. So gamitan nato sa toothbrush mga bay. Ano sa ibutang. Karon mga bay, dara ato ang gilimpyuhan kagabiin. Karon gabi lang gihapon. So 54. Sulod na ang 54 mga bay. So goods na ni siya. Limpyo na mga bay, mura na siya balik og pagka-brand new. Wala ka nataga ka kan. Taga ka kan mga bay. Na. So ato ni siyang butangan og oil. Giwilan naman ako ni ganina. So muna iyang boro. Ato ning uwilan. Stakan na tog oil. Ato din ipuston og clear up. Di atong iputos din ang mga bayan niya. Uwilan na to sa punduhan na tog oil. Apil niyo punduhan na to ni siya oil. Okay ni. Para dili mga daot. Ani kani mga bangag. Itong nag bubble wrap. Para safe sa mga bay. Para dili siya mo stack up or mo taya ang piston sa ilalom. Mumula na rin sa daan. So kung siya na, ni ulan na, saba na kayo. Muna ni siya mga bay, finished product. Ito na lang giulat, ang cams na lang maabot. Ito pa itong i-regrind ng cams. Sulat tanta sa continue ano nga video mga bay. So legit 54 mm iyahang pin set igo sa to ang Raider J mga bay. Legit na ha, nakaribor. Baga pa kay bilin mga bay, makita ninyo na mura gold. Muna ibilin niya, baga pa kayo Kaya pa daw ni makasulod og 55. Istorya tong nagribor. Baga pa siya. Sa story niya pwede pa daw 55 ani, makasulod pa daw 55.5. So ato na ning ibabol wrap mga bay. Karon so di na nakipakita. Yan na pag gumanatog tira sa bubble wrap. Ano na yung posisyon mga bay, naka clean wrap na. So kita tog oil ang sulod. So kita-kits sa upgrade ani mga baya. So uban nila nga tong video sa sitapan nga ang partner is 6.8 nga cams mga bay.